Kaanindot sa lahat.
wala ay kakapoy matagamtamang. Kalipay pag-awit, pasalamat padayi sa atong kaluwasan. Dalay ko ang Diyos amahan ngagipi
when the valley is deep, when the mountain is steep, when the body is weary, when we stumble and fall. The choices are hard, when we're bitter and head scars, when we spend our resources, when we're giving our own. In Jesus' name press on. In Jesus' name we press on. Dear Lord, with a prize clear before to press on. Ana sila, every day is a miracle. Yes, it is a miracle. Tungod kay nakamata pagyud kita. Yes, every birthday kinahanglan gid gali maghanda kay para nga magpasalamat nga gihatagan na usab og lain na pod nga higayon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Exactly, mga kapaglaom. In the Bible, King Hezekiah experienced the same thing, and we will be looking forward to this here in our program, The Power of Prayer. Happy Vespers, mga kapaglaom, and welcome na usab sa ato ang The Power of Prayer. Karon na gyud ang atong ikalimang adlaw nining semana diin
kita mag-andam sa adlaw nga ipapahulay and happy Sabbath kaninyong tanan. Usab atong i-greet ang atong mga administrador dinhi sa kasad pang Mindanao ug ipanguluhan ni Pastor Binasahan, Pastor Guting and Sir Bargamento, maingon mo usab sa atong communication director, Pastor Abel Vergara ug atong studio manager, Mrs. Hiram Rose Hill ug sa atong matanan nga mga pastors kay igsoonan, maayong hapon kan atong tanan. Happy, happy Sabbath. Yes, welcome kamong tanan diha, ang kamong tanan nga naka-sign in na, naka-tune in na sa ato ang programa nini nga kagabhion og amo kamong nga gi-encourage og gihangyo sa pag-share sa atong programa para nga daghan pud usab ang makita og daghan usab ang mabulahan sa ato ang programa nini nga kagabhion. Og akong gi-welcome ang ato ang special guest nini nga kagabhion. Sang ato ang pinalangga agin nga Education Director, walay lain kung dili si Sir Billy Rubino. Sir, mayong gabi eh? Yes, sir. Mayong gabi eh. Mayong gabi eh, kapag laom tata and kapag laom b-boy. Dili man yun siguro special, kay dugay-dugay na punta diri at yun natakaadlaw nag-uban. Ako pong gigreet mga kaigsoonan ang ato ang mga principal sa nagkailaing mga tulunghaan diri sa Western Mindanao Conference o ato ang mga magtutudlo. Salamat kayo sa inyong continuous support sa ato ang department. Nagpadayon kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga responsibilidad din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga tulungan. Ako pong gigreet ang ako ang mga schoolmate dito sa Northern Davao Academy sa MAWAB. Salamat kayo sa inyong hapong pag-watch karong nga kagabion. Exactly, good mga kapaglaom, no? And we praise the Lord sa imuhang a presence, Sir Billy, nga wala good ka nag dumili good sa pagdawat and naanag kita sa last day na to for this week and we will be welcoming you more for another cycle na pod sa to nga na Power of yes. Prayer. Right now, kapag laom tata, no, nindot kayo nga to nga topic ko. Sige, title sa to nga topic. Yes, mga kapaglaom, ano na nausab kitay? Another interesting nga topic nini nga kagabhion nga ato ang pagadiskasan. Ang topic ni ini nagaingon diri, Lord, hangyo na ni. Wow. Apan sa dili pa nato na hisgutan mga kapaglaom, ako kamong gihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo or pag hunong sa makadyot aran sa tuwa nga opening prayer, Sir Billy. Mga po kita, gamhanan o labing balaang Diyos na ikaw sa kita saan sa mga langit. Nining kahaponon amo akong giinbitar una sa tanan hinlui among tagsa-tagsa kagalingon ug pasaylo kami sa among kasalanan nga nabuhat diha sa imong atubangan hinaot nga imong padunggo na among pag-ampo nining kahaponon samtang kami maghimo sa pag-study na usab sa lain nga mga topic nining nga kahaponon hinaot nga tagaan mo kami kaalam nga langit nun nga makahimo kami sa pagsabot o makahimo kini sa pagpadasig sa mga tasatag sa kagwalingon samtang kami magapadayon sa pag-alaga diha kanimo. Sa iluwa kami sa mga sala, sa ngalan ng Ginoong Jesus nga mong maluluwas. Amen. Amen. Amen mga kapaglaom. And kapaglaom tata, nindot kayo ato ang story karon. We will be going back again sa story ni Hezekiah, no? Si King Hezekiah. Makita kini siya kung aduna ka way Bible. Ato ni siyang abliho, no? Nasa 2 Kings chapter 20 verses 3 and 5 to 6 mga kapaglaom. Apan sa dili pa kapaglaom tata na batay appetizer nga pangutana sa itong mga audience. Yes mga kapaglaom, aduna kami ibilin sa inyuhang pangutana nini nga kagabihon. Have you ever got a miracle for yourself? Yes, Sir B-Boy. How about you? Kini bitong miracle, no? Marag something personal experience ni siya mga kapaglaom nga somehow it will inspire other people kay kining miracle bito kanang sa panahon bito, Sir Billy, nga wala na nato gidahon, like when yes. Everything is hopeless mga kapaglaom, like there is possibilities na marag impossible na gyud kay mahitabo pero naagi possibility sa ko nakaingon jud ko kapaglaom tata, no, katong sa time nga nag-eskwela ko, Sir Billy, ang first gid nako nga sign nga gihatag sa Ginoo to serve in the ministry, Lord, if you want to use me in this campus, please help me. And immediately after ko nag-pray ato, nag-grant na yun ang ako ang request sa Ginoo. Sa akong request, nga ang ako ang CWTS nga Saturday, makakuha ako og special classes. And immediately gitubag sa Ginoo. Gitagaan ko sa guidance counselor og special classes. Moto ang first gid nga miracle nga gibuhat sa Ginoo diri sa akong kinabuhi. How about you kapaglaom tata? Yes, kapaglaom biboy, daghan kayo ko kanang mga miracles nga ako ang na-encounter, but ang dili jud nako malimtan is
kanilang gyud nga ang akong gibang isa Ginoo nga maka-work lang ko nga kanang wala jud sabado. Mo lang na ang akong gibang isa. Ato po nga guest host, ato po din nga pangutanan Sir Billy. Ako ha, Sir B-Boy, milagro nga biblical nga mga event nga nahitabo mo ragwa ko kaagi atong nag-agi sa Red Sea. Wa ko nag-agi atong grabe mo mga nanabang miraculo. Pero sa inyo ha, sa ato ang intro ganihadaan, kanang pagmata pa lang mga kaigsoonan diha sa katunggikan sa atong katulogon, milagro na gina. Kanang atong pag-continue sa atong pagginhawa, pag-continue, pag-beat sa ato ang mga kasing-kasing kadaadlaw, that's a miracle nga ato ang nadawat ang Ginoong Hesus. O gusahay, wala lang nato kaayo maunsa na matagaan o pagtagad. Baka nga naman, na-use naman lang ta. Kaya na makakuanta nga milagro ni kung nagkasinati na yung kalisdanan pero kanang di bitaw nagtamang kalisod pero makalisod ka ginhawa di ba matresyori mo na milagro naman di ang ginhawa. Speaking of ginhawa Sir Billy, no, kining sagikan pagyuta sa ato ang para makonnect na to ni sa story ni King Hezekiah, how do you define long life Sir Billy para sa imo ha? Kasagaran sa ato ang makita sa dinhi sa ato ang palibot ka na yung mga tag-as na kayong edad. Mayroon na ito, milagruhan ang ganyan mong edad, kuya. Uy, naabot mang kag 99. Oh, milagro na yung kayo mong edad na yung kinaabot na ka o 90. Kaya nga naman, 70 na ba yan atong edad sa Biblia nga gitala? Yes. So, inana mga kaigsoonan, makadefine ta sa long life kung naatay makita sa ato ang mga palangga sa kinabuhi nga porting tag-asa ng mga edad. Nga, milagro na gid po na nga maabotan ang idara. Yes, exactly mga kapaglaom. And with that miracle mga kapaglaom ato sa i-greet ang ato ang mga kapaglaom karon nga sa ilaha pod nga mga kaugalingon adunay mirakulo nga nasinati sila na deris kapaglaom Merle De La Fuente Tundaan. Salamat sa paglantaw. May the Lord bless you and your family. Now sa deris kapaglaom Jeff Suyun, no? Sir Jeff, may salamat sa imong paglantaw kapag laom Tres Rubino, no? Ang anak sa to ang pinalangga ang Education Director at to apod nga sitcher din eh. Nas kapag laom Carl Kidet, yes Carl, we miss you. Kamusta ka na dyan? Tagalog pa na ka? May the Lord bless you there, Carl, ha? Be good boy always. Anas address kapag laom Novem, Rico, happy preparation day to you as well and to your family. May the Lord bless you. Anas address kapag laom May Molina Hicole, watching from Riyadh. Grabe ni siya ka-avid viewer. Daghang salamat kapag laom. May the Lord bless you. Nausad rin kapag laom Vivian Coligado Hansen. Thank you so much for watching. Kapag laom Cherry Bell. Kapag laom Alma Benoy. Yes, happy Sabbath kapag laom. And of course, ato ang mga crew. Tanan ato din hi. Happy Sabbath. Balik ta sa ato ang pangutana. Sa ato ang storya, no? Sir Billy, kining long life nga pag-ampo ni King Hezekiah. Pwede na to masaysay sa itong mga kapaglaom unsa day ang istorya behind ani. Actually, kung imong basahon ang chapter 2 Kings chapter 20, makita ni mo diha mga kaigsoonan nga actually si King Hezekiah dili ra gyud siya gitawag nga ingon nga naka-abil siya aning long life. Kaya nga naman during this time nga nag-ampo siya, 39 years old pa siya. Uy, basta boy. No? Unya, kung atong tanawon ang story, gidungagan lang siya og 15 ka mga tuig. So pila naman yung edad? 54 ra mga kaigsoonan. So nag-pray siya nga ma-extend ang iyahang kinabuhi. Kaya nga naman sa verse 1 giingnan man gud siya sa Ginoo nga Hezekiah, imo nang iset ang imong house into order. Anong giingnan man siya na mga kaigsoonan? Siguro sa iyahang pagdumala sa iyahang panimalay murag na ay question. Siguro sa pagdumalan niya sa iyang kingdom, murag nakasinati po siya mga failures. Mula nang naanaman siya illness nga gibati, giingnan siya nga, you have to set your house into order. Kung sa modern day pa na siya, itawag na ito nag-ikuha na imuhang will of testament. Dana, magpirmahay na takaroon. Magpirmahay. Dayon, Sir Billy, pa na yun. Pagkanindot mga kaigsoonan kay, although nag-ampo siya nga, mataas-taas iyang kinabuhi, gituwag yun siya. Kaya nga naman, pag-ampo niya, grabe day kahugot ang iyang pag-ampo siguro. Kanabi ito makadungog ta nga, ikaw bitaw, sir, anaw ka sa doktor nga, upat na lang ka katuig. Lima na lang ka katuig. Makatabang sa ito, anay ka paglaong tata. Kaya nga naman, karong sunod tuig, parong yung kong simba. Maupo ni si King Hezekiah, no? Kaya giingnan siya nga, King Hezekiah, you put your house into order. Meaning, mamatay na siya
pipila ka mga tuig, maotong nakuyawan ka eh siya, nag-ampo yun siya kung imong basahon din ha. He faced the wall and prayed. Mas may yes. meaning ana sa Jerusalem na agyon na sila'y wall oh. na ilang pag-aampuan yes. kada buntag, kada hapon. Mag-atubang gina sila dito sa wall. Nag-imply din ang mga kaigsuunan nga kung kita mag-aampo, unya na ay wall din na sa atong atubangan. Wala gyud makadisturbo di ay sa tuwa kapag laom data. Yes. No, di ba? Kaya dili ka maka-focus, makalingi-lingi nga na ay nagsayo-sayo mundo sunahan. In other words, when the Bible say that nga you face mag-pray ka facing the wall, that is an intense prayer nga kinahanglan makuha nimo ang imuhang gipangayo didto sa ato ang Ginoo. Natubag ang iyang pag-ampo, amen. No? Diha-diha gidaya. Diha-diha nangutana na siya sa anak kanindot manggod ani ni Hezekiah na si advisor nga si Isaiah, Prophet oh. Isaiah. Actually si Isaiah, Prophet Isaiah na ingon siya nga ayuhan na imong balay. Mm-hmm. Oh, karon sige. Ampo siya. Og ingnan po dayon si Isaiah nga mauni ang tubag si imong pag-ampo. Gitubag ang iyang pag-ampo tungod kay hugot mangkayo ang iyang pag-ampo nga ma-extend ang iyang life. Yes, indeed, Sir Billy. Thank you so much, no? And in addition to that, Sir Billy, katubi itong nag-atubang siya sa wall, mga kapaglaom, na ako'y nabasa, Sir Banga, kato siya nga, kato nga area kung naagir bito kay pangayoon sa Ginoo, so sila tanan, dito sila mo pray. So nakita na to si King Hezekiah, ang iyang pag-ampo, mga kapaglaom, is kanang very... hugot jud kaayo ang iyang gipangayo sa Ginoo. Mooto nga nakita sa Ginoo mga kapaglaom kung unsa ang kasinser ni King Hezekiah. Mooto nga diha-diha dayon gitubag niya ang pag-ampo ni King Hezekiah. Yes, exactly. Yes. Makita po bitaw nato Sir Billy no kapaglaom tata kini bitong pag-ampo sahay kanang ayha na ta makatawag sa Ginoo nga Lord tagaay pa ko og dugang nga kinabuhi Lord inagbagsakit na ta. Mga kapaglaom, everyday ato day nga ikaw na tong kinabuhi atong itugyan nga na sa Ginoo, and everyday we will give thanks po sa kinabuhi yes. nato kay dili biya tanan gyud nga maabtan og taas nga kinabuhi Sir Billy yes. especially karon nga pandemic, grabe ka challenging na pag-iisa Sir B-boy. Ako nakita sa kinabuhi ni Isaiah, usahay napunis sa tuwang kaugalingon nga kung mag-pray bitaw ta very, very selfish ra tayo. Ginoo, tabangi ko nga ako makakuan karon, makakuha ko og trabaho, makakita ko og daghang mga pamaagi nga sa akong financial matabangan ko. Mm-hmm. Puro gid ako, puro tanaw ra gud ni si Hezekiah. Lord, sa bata pa ko maayo baya yes. kayo ko. Yes. Unya karon. Murag nang winta na siya no. Winta. Kay sa una di ay kapag laon tata, kini di ay nga pag-ampo. Di ko anday ni siya acceptable ni sa una katong wala pa bitaw to na hitabo nga si Jesus sa Jesus Christ na matay. Pwede ra day na siya kay ang ilang worship, ilang pag-ampo sa iyo na base sa ilang pag-obey ba, ilang pagtuman sa kasuguan. So the old covenant okay na siya nga pag-ampo, pero karon sa bago na to in Jesus name, di ba? Yes. In Jesus name, ana. Kaya nga naman, nagipakamatyan na ta ni Jesus Christ. Wow, nindot kayo mga kapaglaom no, ang kinamakuhaan po na to o leksyon ng kinabuhi ni King Hezekiah. And I know, nga kamo po din ha, lahi ragid no, Sir Billy, basta muampu po ta sa uban. Yes. Muna nga, ako kamong gidapit mga kapaglaom. Kung aduna ka mo yung mga prayer request, i-comment ka na. Aron ato ka nang maapil sa to ang mga pag-ampo. And kapaglaom tata, na ba kay additional pangutana ni Sir Billy? Sir Billy no, katong, ang ako lang yung pangutana nga, unsa gid ang purpose sa Ginoo sa kinabuhi ni King Hezekiah nga iya pa man pong gidugangan og lain nga tuig. Actually pare-pareha ra yun ni ang purpose sa kang kinabuhi ni Hezekiah og ang purpose pod sa atong kinabuhi karon yes. susama ra gyud. Kaya nga naman it focused on his ministry. In his ministry to the kingdom, in his ministry sa iyang pamilya, in his ministry to the community nga yes. siya nag-alagad o siya nagtrabaho kay King God siya. And yes. in his ministry for the Lord, no? Mauna nga gitubag yun iyang pag-ampo. Kaya nga naman aduna pa di ay dako nga iyang trabaho. And within this 15 years daghan pa kaayo nga mahimo siya sa iyang kinabuhi. Exactly. Yes.
usahay bitaw no Sir Billy kapag laong tata makapangutan na to sa Ginoo ba nga kanang naanabitaw ta sa tunga sa tunga mga pagduha-duha kanang di magid balik ayan human as we are kapag laong na ay tendency nga murag maglibog ta unsa magipulos na ko aning kalibutan na usahay kanang kasabaan baka ta sa mga batanon or murag kanang murag ma out of direction ta makapangutan na ta unsa magipurpose na to ni kinabuhian. Naka-experience ba ka nakapaglaom tata? Iunsa po din mo pag-realize? Yes, usay Sir Biboy, maka-feel taan na bang mga situation nga like, murag, nga naman ni nga ingon ani na hitabo man ni sa akong kinabuhi, ingon ana ba, but at the end ay, ato po siyang ma-realize nga nung nakaagita ato nga experience kay para man po day, para man po ito gihapon sa ato. Ah. Pero yes. Sa ana nga time ba murag like sa example kanang diha-diha nahitabo then mura dayon ta og maunsa pud dayon ta ma-discourage dayon ta pero wala dayta kabalo ato nga naaday plano ang Ginoo like ni King Hezekiah o sa ihang kinabuhi nang bisan mangani ingon ana ang gipakita niya yes. Pero unsay gibuhat sa Ginoo sa iyaha gihatagan niya og lain higayon yes. Para pagyud nga makaserbisyo exactly and mga kapaglaom nakita nato no how King Hezekiah's prayer has been heard by God and maminaw kita an ato kana nga tukuyon pagyud apan sa dili pa maminaw kita og isa kaawit diri lamang sa tong programang The Power of Prayer. In this age of uncertainty, questions come to my mind. What is waiting ahead for me and the rest of mankind? Fear not tomorrow, God is charting the course you take, he sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not to. Dreading the coming dawn, a long day to endure. Fear not tomorrow, God is already there. He's charting the course you take. He sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not tomorrow. God is already there. Tomorrow.
Yes, thank you so much. Sa kasan, sister, sa inyong manindot nga awit nga inyong gi-share ninin nga kahaponon, Fear Not Tomorrow. So mga kapaglaom, no, dili lang jud kita mahadlok bisan sa atong kaugmaon kay ang Ginoo nasayod siya sa ato ang kinabuhi. Like sa kinabuhi ni King Hezekiah, mga kapaglaom, nga bisan man unta niabot na gid ang panahon nga agiingnan na siya sa Ginoo nga mamatay na siya, pero nagampo siya sa Ginoo og hugot og sinsero. So mao to mga kapaglaom nga gihatagan siya og lain pa gyud nga higayon sa Ginoo para nga makahimo po pud siya sa pagserbisyo. Yes, murag makaingon bitaw ta nga naagid siya yung second life, mga kapaglaom, no. Kay imagine kamatyunon dabe gyud to siya, pero I mean nagsakit na gyud siya, and then nag-ampo siya sa Ginoo, giingnan na siya nga kuan manghipos na magkuan na siya sa Will of Testament, and then niampo gyud siya sa Ginoo mo na kapaglaom. Yes. Naay purpose di ay ang Ginoo. Amen. Ngao nga nagnabuhi patakaron, and that's the miracle. Sir Billy, unsa maning purpose gyud sa kinabuhi ni King Hezekiah? Actually, sumpayan sa taga to, Sir Billy, katong giingon nimo nga second life. Second mong yun niya. Yes. Di ba matay na ganoon tato siya? Like so inana mga kaigsona, no? So, ang purpose sa iyang kinabuhi mga kaigsona, di ba, ningon siya, mangayo ko og sign. Mm-hmm. Kung tinuod ba gitong giingon ni Isaiah nga i-extend ang ako ang kinabuhi. Life. Mm? So nahitabo nga kitagaan kayo siya og sign. Dili siya mangayo, ang iyang pagigustong ipangayo nga na yung very, kuan yung kayo ba? Opposite yung kayo. Kaya nga, no, kung mayingunta nga ang adlaw, di ba? Ang adlaw ning kuan man ani ni Atras. Oh. Mayingunta nga ang adlaw mo forward, okay ra kayo na. Mm-hmm. Pero, murag lisod yung kayo, ang iyang gipangayo nga sign. Kaya nga naman, mo atras ang adlaw, 10 degrees pa atras. Imagine na ka na mga kaigsunan. Pero nahitabok yun. Kaya yes, gusto yun i-prove sa Ginoo nga aduna pa'y purpose ang iyang kinabuhi. Tungod ni ana, pag atras sa adlaw, actually, dito naman yung sinahitabo na matikdan nila sa ilang lugar. Lagi, kaya nga naman, manuwa naman yung dagan wala, ng adlaw. Nakamatikod tong mga silingan nila, katong mga taga-Babylon. Mm-hmm. Maoto nga, nakadungog sila nga si King Hezekiah, nasakit pero naayo. Yes. Nag-adto sila, nag-adto sila dito, nag-visit sila kang so katong pag-atras sa adlaw, unsa may tawag na to sa tong modern nga kuha na to, Sir Billy? Ang atong modern nga time, mga kaigsoonan, mauna ni siya katong ingunta nga, kanabitaw na i-leap year sa February. Ah. Din hana, pero di kain ako ma-explain, magtuon ko ana, mga kaigsoonan, nga nganong na inana na siya. Actually, ang sign, dako kayog ikatabang sa ilaha dito sa ilang dapit, tungod kay mauto ang usa ka sign. Pero imagine nun ni mo ba, no, nga, murag ang pag-ampo ni Hezekiah nga mangayo siya og sign nga murag imposible kayo mahitabo mga kapaglaom. Mm-hmm. Imposible gyud, pero sa Ginoo manggoy. Yes. Imposible. Exactly. Possible. And kana nga panghitabo mga kapaglaom, that is a miracle nga gibuhat sa kinabuhi ni Hezekiah gikan sa Ginoo. Pero yes, tanawon nato ni mga kaigsoonan, mga kapaglaom, kay naay tendency bitaw sa tanawon sa kinabuhi ni Hezekiah, samtang gilugwayan na siya. Oo. Dito na ta sa paglugway kadtong 15 years niya sa iyang kinabuhi. Yes, naghan kaayo nga mga panalangin nga iyang nabatnan nga na-extend ang iyang kinabuhi. Nahimo siyang godly person, nahimo siyang victorious. Yes. Giayo siya sa iyang mga sakit, daghan siya kaayo mga experience sa mga milagro dili lang kadto. Nakahimo pa siya sa pag-connect sa great nga prophet nga si Isaiah. Mm-hmm. Unya, nakakita pa yun siya katong remarkable sign nga pag-atras sa adlaw. Then nahimo pa yun siyang adunahan. Yes. Nasamot pagka-adunahan siya. Samot pagkasikat kay na-will nun siya nga, uy, si Isaiah, himatiyo naman unta to, pero nabuhi siya, milagro gini kayo. No? Siya gi-honor sa mga iyahang mga kasikbit nga mga gingharian. Yes. Then nitaas ang iyahang dignidad. Yes. Unya kuyaw da ini mga kaigsoonan kung naanataan ning state. Point. Kini di ay mga kaigsoonan, and it's very common ni sa to, especially in this ministry that we have. Kaya nga naman, kung naanagani usahay ta sa bitaw sa ato ang pedestal, usahay na ay mga tendency nga dili nato malikayan nga murag na usab man natong kinaiya. No? Nausap ba ng kinaiya nga siya na mo ang buso? Murag ko answer, Billy. Sa una, parihara man may aning janitor, pero karon na
boss naman siya niya. Pinasingka naman ang tingog, no? Mga saba naman siya sa una, luoy man kain ni inistoryahan pero mao na mga kaigsoonan. Once gani nga kita mo elevate na bitaw atong rango, bantayan nato na. Para yan ni Hezekiah. Kay iyang nakita nga medyo nagsikat siya, iya pong gigamit, no? Bisamot o papasikat na hinoon siya. Mao nang gibadlong. Ako ang makonek kay Serbili kay bitong kinang pinaka komo na tong istorya karon sa kanang mga katawhan nga muuswag gamay, muhilas dako. Muna'y kuyaw sa B-boy. Actually, kung imong tanawon yun eh, siya makapaglaom, dili lang siguro 15 katuig ang gihatag sa Ginoo sa iya. Kung paghatag sa Ginoo yung extension sa iyang life, nagtinarong siya pag-alagad. Uy. Dili lang yun siguro 15. Kaya wala may gitala dito, giingon nga, 15 rigyog ka katuig. Kaya ano ba ito, Sir Billy, nga 15 and more. 15 and yes. More, so sobra pa, apan tanawara. Kaya gigamit niya ning ning taas ang iyang garbo. Sumuon niya itong likayan, mga kaigsoonan, sa ato ang kinabuhi. Makita na ito, mga kapaglaom, no, nga bantayanan. Usahay ang ato ng mga pag-ampo kay basin. Pag matubag na, nalimot na ta kung unsa di ang purpose ato nga kinabuhi. Muna, mga kapaglaom, in everything, kinahanglan gid nato ang giya sa Ginoo. Muna nga, mag-ampo ta, mga kapaglaom. Ako makaingon bito, gid ko, Sir Billy, no, nga kinig yung pag-ampo. Muna yung makaparemind na to, yes, nga kung asa ta o kinsa ta sa mata sa Ginoo. And I praise the Lord, no, nga kanang in our life, naagid ang Ginoo sa makanunayon, nagpahinumdom ka nato sa atong purpose sa kinabuhi, kapaglaom. Indeed, Sir Biboy. Tinuod gyud na, no, kay bisan unsa man ang moabot sa atong kinabuhi, di ba, kung makasampita sa Ginoo, so dali ra kayo nga murag mawala or ma-relieve ta sa ato ang kanang gipangbati ba, mga kapaglaom, di ba, especially karon sa ato ang ginaatubang. Usahay dili na takasabot kay murag mawad ana usahay og paglaom, di ba? Pero ato lang gyud na siyang hunahunaon, mga kapaglaom, nga biyan ana na agyud ang Ginoo sa kanunay, exactly, sa tanan nga panahon. At least kapag laong B-boy, si King Hezekiah, at least naaray yun siya ay mga lima ka mga sin nga iyahang nahimo sa iyahang, yes, well, in this 15 what years. What are these, sir? Usa na ana ang garbo. Oh, yes. Right. Ang garbo, kaya nga naman, ning taas naman, gisimba naman siya, giyukbuan naman siya, gipangayuan naman siya, kung sa may mga idea, kung sa may naadya, no, sa imong balay. Maraming so, diba, sikat na gid kay siya. Balay, daghan kay kudrig bahandi, gipakita niya. Pakita sa, niya ang kanan. Bahandi, o dito pag yun niya, asa man niya gipangpakita, dito sa mga kontra, ka, sila, mga kontra niya. Oh. Second, ingratitude. Dapat sa kadtong 15 years niya, mapasalamaton gid unta, yes, kayo siya. Kay dili man lang iyang pamilya mo na proteksyonan, tibuok gingharian sa Jerusalem. Ang ikaduha, abusing his gift given to him. Nga wala niya na himo, gusto ang pigipahimo sa Ginoo kaniya. Then kining carnal confidence, pagka delikado mga kaigsoonan, kana bitang makikoalisyon ka sa uban nga mga gingharian. So, na corrupt ang ilang ginharian, gumika niini. And kining missing the opportunity nga kadto na unta nga time nga nagbisita ang taga Babylon sa iya, ha? Una to unta ang time nga iyang iministeryo. Exactly. Iyang, no, isulti, ang tinuon nga Ginoo, iyang i-introduce aning mga Babylonian. Usahay sa kahamugaway sa ato, abitang pamuyo. Kinabuhi. Mag-add to sa balay, dili man hisgutan ang mga inana, mga pagtuo nato, dili, oy. Dili. Dakuas imong TV, diri mari, oy. Hala, taas sa imong ref, oy, inana. So, daghanan imong auto, oy. Ay, dili pa na, dapat ko daku ka yung fist pan dito mari sa likod. Usahay, mga kaigsunan, mauna ang atong makita, mauna atong mabuhat, kung kita, usab, naa-inani sa pedestal sa atong pagkinabuhi. Yes. Muna, kung makaingon bitaw, ko kining pinaka-common nga saying, keep your feet on the ground, yun, mga kapaglaom. Muna nga, kanang siguro, no, mas dinot yun ta ito nga ang approach ni King Hezekiah. Pero, number one, Sir Billy, no, dili yung ko kuhan ato nga, iyang ipakita ang tanan niya nga wealth sa iyahang mga kontra. Kay, eventually, mga kapaglaom, moto ang nihimo nga weakness niya. Yes, definitely. Kay nga naman, maotoy gibasihan sa taga-Babylon. Yes. Nga misulong sila kay nga naman, daghan man di ay kay silag bahandi dito. Oh. Tanawa, pipila ka mga katuig. Pero ang nakanindot,
Yes. Sa kinabuhi ni Hezekiah, wala na hitabo dito sa iyang kinabuhi nga gisulong siya. Naagihapon maayo nga kuan sa iyang kinabuhi, no? Lagi. Kaya, well, immediately pagkapatay niya, 15 years, wala man siya gisulong. Wow. Pipila pa ka mga tuig nga nahimong nakangkir ang Jerusalem sa taga-Babylon. Yes. Napakoy isa kabuok nga nakuha po nga lesson kay King Hezekiah. Kinibitong mga kapaglaom, no? Kining nanata sa pedestal na to. Dayon din malimot na tao ganang acknowledge si Ginoo, mas nindot yun nga kanang, for example, ganang naimuday sa tuwa, praise the Lord, kay kinigihatag niya siya sa Ginoo, kaloyan yun sa Ginoo. Yes. At yun ibalik ang gahom og himaya kay usahay marag pangutanong ta, ah, mayuhan niya, of course, ako na good ni, born this way. Pero mga kapaglaom, no, sa to nga pagkinabuhi diri sa kalibutan, ang tanan nato nga mga resources, walay lain nga gigikanan ana ang Ginoo ra gyud. Maski pa kaubanan sa to nga pagpaningkamot, apan pinaagi usab sa grasya o kaluoy sa Ginoo atong nakabuot kung unsa kita positive ana kapaglaom, Biboy. Yes. Kung tanan na ana sa to ang kamot, bahandi dapat mauna ni ang gamito nato dito sa pagministeryo sa buhat sa Ginoo, so tabang sa buhat. Yes. No? Kaya nga naman, mauni ang purpose nga nganong gilugwayan ta, nganong gitagaan ta og bahandi. Yes. Nga gipiyal ka nato kay ato diay nga i-share dito sa nagkinahanglan nga makahimo ta opportunity to minister others. Yes, exactly. And that is the purpose, mga kapaglaom, nganong gitagaan og long life pa si King Hezekiah to minister other people. And I do believe nga nganong naapatay kinabuhi karon, gitagaan patag miraculo sa Ginoo, it is to share the love of Jesus. Maski asa magkakaroon mga kapaglaom, asa kamuad to, unsa imong saro sa imong kinabuhi, that is our purpose, to share the message of love that we have from Jesus. Kapaglaom, wala na kita igong panahon, kapaglaom. Yes. Tata, no, na nagita sa tong closing kwan. Yes, Sir Biboy, no, but in addition sa gamay lang gid kayo, mauna siya mga kapaglaom, ato lang gid siyang hunaon, or ato lang yung isulo sa atong mga kasing-kasing sa kanunay nga bisan unsa man ta mga kapaglaom, kitang tanan na i-purpose ang Ginoo sa ato ang ano nag-exist patakaron nga bisan. Yes. Manggani daghan mga higayon nga murag hapit na gid ta like sa atong naagian sa ato ang na-experiencehan, pero na ngano nga hangtod karon malipayon pagihapon ta, sumuna atong ibalik ang dungo ug himaya nga to sa Ginoo, ato siyang pasalamatan sa tanan nga higayon. Yes. So mga kapaglaom, naata diri prayer request, ako kini siyang pagabasahon. Nanginahanglan og complete healing, fast recovery and medical test si Dave in Calyado. Aduna siyay hilanat. Napo diri si Aliho Kalibog, nanginahanglan po siya og complete healing. Si kapaglaom Magdalena Humuad for his or her operation. So ato po siyang i-appel og ampo, no? Then na po diri si kapaglaom Bini Dumpor, na siya diabetic, mga kapaglaom. And si Winona Almiz, so nanginhanglan siya og good health and protection. Na po diri si kapaglaom Leonisa Tapalis, Milus Nobal, Bibian Himoros Hansen, Novem Rico, Hempri Malukon, og naapo diri nanginhanglan og spiritual aspect si Merlinda Plaza, ang iyahang husband. Og ato pong iampo ang Balo family. Then atong iampo usab sa kanunay mga kapaglaom ang atong project, ang plano sa atong AMC Pagadian, og ang ato ang Hope Channel nga naatay mga needs pa diri nga gikinahanglan. And naapoy nagapadayon pangkaron nga Voice of Youth proceed sa Tugaya og sa uban pa usab nga mga dapit nga di nagahimo pa sila sa ilahang Voice of Youth. Og usab si Jan Boris Trinidad sa iyahang pag-eskwela, nangayo pod siya og kaalam sa Ginoo. Maraya kini ang takna sa pag-ampo, atong iduko atong mga ulo aron kita mag-ampo. Sa Ginamo, sa tanining kagabion, dako kayo ang mga pagpasalamat nga nakahimo kami sa pag-discuss mga butang nga maka-inspire sa matag usa kanamo. Labi na sa mga pagpadayon sa amuang pag-alaga diha kanimo. Inaot nga ikaw mga panalangin ni ini mga pangalan nga analista din hikaroon. Nakinahanlan o complete healing sa ilang mga balatian. Tabangin taon sila Ginoo nga makahimo sila sa pag-recover. Makapadayon sa pag-alaga diha kanimo. Ang uban protection sa mga tasasag sa kapanimalay. Panalanginin sila karon. Nga singon ni ini kami makahimo sa pagpadayon.
pag-alagad nga magmilatodon diha kanimo. Tabangi kami sa mga financial nga kinahanglanon sa matag adlaw sa pagsustento sa muang panimalay, mga kabataan. Tabangi usab nga ma-involve kami sa ministry pinaagi sa imuhang nagtabang po pagpanalangin sa matag usa. Hinaot nga mo kining ma-share ngadto sa mga kinahanglan nga nagpalibot ka namo. Mga proyekto sa Western Mindanao Conference sa mga idala diha kanimo, kaya nasayod ni ini manpod ang ato ang mga tulunghaan sa Western Mindanao Conference. Mga magtutudlo, mga estudyante, ikaw magapanalangin kanila, nga magapadayon sa pagtuon, may tungod kanimo. Kinintanan Ginoo, among gilauman, imong pagadunggon, huwag imong pagkapasayloon ang among mga sala, sa ngalan ng Jesus, nga among maluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Sir Billy, sa prayer. Ug mga kapaglaom, aduna kami ibilin sa inyo hanga prayer power advice. Nagaingon diri si Thomas Kempis, "It is vanity to desire a long life and to take no heed of a good life." Exactly, mga kapaglaom. And ato gyud nga hinumduman, no, that there is a purpose for everything that God has given us in our life. Atong itiwas og greet ato ang mga kapaglaom nga nakaron, kapaglaom Rendel Binasahan, kapaglaom Renz Probs, kapaglaom Carmel Garcia, and sa tanan nga mga kapaglaom, no, sa mga sponsors, daghan kayong salamat sa ngalan sa ato ang mga administrador, Pastor Binasahan, Pastor Guting, Sir Bargamento, at ang communications director, Pastor Abel, and may ngayon sa ato ang studio manager, Mrs. Hill. Daghan jud kayong salamat sa inyong makanunan nga suporta, pag-send og stars, pagpadala sa inyuhang mga donasyon, pinagi sa GCash, ato ang PayPal. Daghan jud kayong salamat mga kapaglaom, kay kana makatabang gid na sa ato ang pagserbisyo sa buhat. And Sir Billy, any takeaways para sa ato ang mga kapaglaom? We are given by God a good life. Actually, kita rin naghimo ani og kadaot. But the good news is that God is giving us second chance. Yes. Second chance is very important. Do not mess your life again. Yes, exactly, Sir Billy. Let us live a good life for us to realize what is meant to have a long life. Exactly. Daghan kang salamat, Sir Billy, sa imuhang 1 week nga pakikauban. Yes. Ka nato. Muna makapaglaom nga, dili gid nato kalimtan. But in everything in our life, especially as we show unto others, let us always acknowledge God as the source of everything. Amen. And see you next week na usab sa ato ang bago na usab nga simana, dili lamang sa itong programang The Power of Prayer.